Brothers and sisters, let us pray the novena to our Mother of Perpetual Help. Immaculate Mother, to you do we run, to ask God our Father for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mother of Perpetual Help, look on us, your children. We are proud to be your children and happy to call you our Mother. We are not all we ought to be, so we come to you, our Mother. We are always ready to accept us as we are, to encourage us to do better, in spite of temptations and weakness. As we look at your picture, we remember your life on earth. You had many crosses and trials, but you knew how to face them. You had faith and trust in God. You relied on His loving, fatherly goodness. Help us to be like you. We too have our trials and troubles. We are often worried and confused. Give us courage. Strengthen our faith. Help us make one more effort when we are inclined to despair. As you stood at the foot of the cross, you found it hard to see how God could allow His Son to suffer such agony, and yet you never lost faith. Help us to learn from your example to face our trials with confidence and trust in God. Sometimes, loving Mother, we are so worried about our own problems. We forget about God and the needs of others. We want to be like you. You forgot about yourself when you saw others in need. Help us to remember that the troubles and sorrows of others are sometimes greater than our own. So, Mother Mary, while we pray with you for our own special intentions, we include those of all your children in need, the sick and the dying, the lonely and the brokenhearted, the poor and the unemployed, in a word, all who need your perpetual help. Amen. Litany of Petitions. Our Mother of Perpetual Help, your children call on you. That you may ever be our inspiration. Mother ever help us. That you may give us courage in our difficulties. Mother ever help us. That we may see meaning in the joys and sorrows of life. Mother ever help us. That our trust in God may help others too. Mother ever help us. When faced with difficult decisions. Mother ever help us. When asked to make a sacrifice. Mother ever help us. When put to shame in front of others. Mother. When hurt and tempted to take revenge. Mother ever help us. In times of sickness in the home. Mother ever help us. In worries about our financial difficulties. Mother ever help us. In misunderstanding with those we love. Mother ever help us. In helping young people to be self-reliant and responsible.
Mother, ever help us. In responding to God's call to the priesthood or religious life, Mother, ever help us. in choosing our entertainment and recreation, Mother, ever help us. that parents may learn to adapt to their growing children, Mother, ever help us. that students may show appreciation to those who sacrifice for their education, Mother, ever help us. that teachers may always be inspired in forming their students to become better Christians, Mother, ever help us. that we may not resort to drugs or drink as an escape from life, Mother, ever help us. that we may always be honest in the struggle to learn our livelihood, Mother, ever help us. that we may not be driven by greed and envy in seeking power and wealth, Mother, ever help us. that we may always take pride in doing our work well, Mother, ever help us. that workers may be justly rewarded for an honest day's work, Mother, ever help us. that we may never take unfair advantage of others by usury or fraud, Mother, ever help us. that we may never interfere with justice by bribery or perjury, Mother, ever help us. that we rise above personal considerations when called on to vote or serve the community, Mother, ever help us. that we never lose sight of the beauty of our country and the goodness of our people, Mother, ever help us. that we may do everything in our power to bring justice and prosperity to all, Mother, ever help us. that we may never grow so proud as to think we can do without God or religion, Mother, ever help us. when seriously ill and we realize that death is near, Mother, ever help us. when our loved ones are called home to their Heavenly Father, Mother, ever help us. when we pray that our dear departed may share in the full joy of Christ's resurrection. Mother, ever help us. And now, in silence, let us pray for our special intentions. Together, Holy Mary, you always help those in need. You cheer those who weep. You encourage those who have lost hope and help them lead good Christian lives. Join with us now as we ask our Father for guidance. Let us pray. Lord God, it is your will that we come together today to honor Mary as our mother, ever ready to help us. May we who implore her motherly help benefit by the great gift of salvation through Christ our Lord. Amen. Please stand. Thanksgiving prayer. O Mother of Perpetual Help, with grateful hearts we join you in thanking God for all the wonderful things He has done for us, especially for having given us Jesus, your Son, as our Redeemer. O God, our Creator, we thank you for the gift of life and gift of nature, our senses and faculties, our talents and abilities. We thank you for creating us in your image and likeness, and for giving us this earth to use and develop, to respect and cherish. Despite our failures, you continue to show your love for us today by increasing the life of your Spirit in us at the Eucharistic table. Finally, we thank you, loving Father, for giving us Mary, the mother of your Son, to be our mother of perpetual help. We are grateful for all the favors we have received through her intercession. We pray that those past favors may inspire us to get our confidence in your loving mercy and to seek the aid of our Mother of Perpetual Help. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maayong hapon kaninyong tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Bomboradyo Philippines, Father Saturnino Orius University, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Proof Lights and Sound System, and New Era Lights and Sound System. Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw ang adlaw, tutugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tutugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pangaigsoon maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kudako yamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sayang mga tao din isayuda, Ginoong Diyos ng
man makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dulo, sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, naglipay ka namo sa tinuig nga pangilin, sa Pasko sa Pagkabanhaw sa Ginoo. Itugot nga maluluyon, nga pinagi sa mga pangilin nga among gisaulog, dinhi sa yuta. Mahimon ta kaming takos sa pagabot, sa mga kalipay nga tunay diya sa langit. Dinhi among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni anak kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitan-aw ang bakul kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Og si Pedro miingon, "Wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw niining ania kanako. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, lakaw." Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakul ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang tiil ug buol-buol sa bakul. Milukso siya, mibarog ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo, nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios, ug dihang nailhan nila nga siya mao di ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo.
nga ginganlag matahom nga ganghaan, natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan, isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdaig, isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Himayaa ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa gahom, paningkamuti ang pag-alagad kaniya sa kanunay. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios, sa tibok yuta nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Mahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtad sa usa ka libo ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Isulti mo, O Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Isulti mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaog ikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, nga mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala may balo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitaboa? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta, ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo ug pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila nga nanugilon, nga nakakita kuno silag panan-awon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan. Ug nakaplaga nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila,
pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga, ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises, hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Nyadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilanang pagpanihapon, mikuha siya sa pan ug ipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan dito sa dalan. Ug nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang naitabo didto sa dalan ug nga nakakila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon sa tanan, ilabi na sa atong mga igsuon nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, nga niduyog kanato nining kasaulugan sa Santos nga misa. Ug malipayon og luwas nga pagsaulog sa Pasko sa Pagkabanhaw. Sa atong ebanghelyo karon nadungog nato ang naitabo sa duha ka tinun-an nga namaktas pauli sa Emmaus gikan sa Jerusalem. Ang ilang panagway, subo, luy-luy ang mga abaga sama sa mga nakabsan sa paglaom. Ugani, puno sa kahadlok nga basin may sama sila sa nasangputan sa ilang magtutudlo nga si Jesus. Ang dalan nga ilang gisubay padulong sa Emmaus. Apan ang ilang dalan sa kinabuhi wala na klaro asa paingon. Kay ang ilang gisaligan, ang ilang kahayag o paglaom, ang ilang Mesiyas, gilansang naman sa krus. Napukan sa iyang mga kaaway ug napildi sa kamatayon. Kining sugilanon sa duha ka tinun-an diha sa atong ebanghelyo karon, dili halayo sa atong sugilanon karong panahona. Diha sa atong pagsagubang niining COVID-19 pandemic. Ana karon sa atong palibot, sa atong mga banay, mga silingan, mga barangay, sa atong mga katilingban, ug sa mga nasod, ang kasubok, ang kawala sa paglaom, ug labi na ang kahadlok. Kahadlok nga matakbuyan sa virus. Kahadlok nga mamatay tungod sa virus. Kahadlok nga magutman. Kahadlok kay wala pa kita mahibalo kanus-a mahuman o masulbad kining pandemya ug unsa ang sangputanan nato niini. Sa unahan sa sugilanon sa duha ka tinun-an nga taga Emmaus, nadungog nato nga nabuhi ang daw namatayan na nilang paglaom ug pagtuo sa Dios diha sa pagpakita ug pagduyog ni Jesus kanila diha sa ilang dalan, diha sa ilang panaw. Pinagi sa pulong ni Jesus, nahibalik ang pagdilaab sa ilang mga kasing-kasing. Ug pinagi sa pagpikas-pikas sa paan, nabuka ang ilang mga mata sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Sa kamatuoran nga ang Dios wala mubiya kanila. Sa kamatuoran
nga wala makapildi ang kamatayon kang Hesus ug sa tanan niya nga mga sumusunod. Ug kining panahon sa pagkabanhaw, naghatag og kalig-on kanato nining panahon sa pagsulay. Ug makita ug madungog kini nato gikan sa atong mga kaigsuonan nga nagpabilin diha sa paglaom sa Dios ug sa iyang mga pulong. Ug sa uban usab nga nagpabilin nga mainiton ang mga kasing-kasing naningkamot sa pagdasig sa mga nawad-an ug paglaom, paghatag og kahupayan sa mga nagsubo, paghatag og kusog, kalig-on sa mga nag-alagad, pagpaambit sa mga nanginahanglan, ug ang pagpakigiusa sa tanan sa atong panggamhanan nga nasudnon sa atong mga local government units, sa atong mga nagkadaiya nga mga ahensya sa gobyerno, sa atong mga frontliners, sa mga pribadong pundok, sa mga simbahan, o sa tanan nga katawhan, aron makabot ang giampo natong tanan, ang kasulbaran nining COVID-19 pandemic. Sa tumoy nga bahin sa atong ebanghelyo, ang duha ka tinun-an namalik sa Jerusalem nga daw nangabanhaw usab. Ang kanhi mga luy-luy nga mga abaga nahanaw na tungod sa kapuno sa paglaom. Ang subo nga panagway karon puno sa kalipay tungod sa nabanhawng Hesus. Ug ang kahadlok napulihan sa kaisog ug kadasig ug labaw sa tanan ang direksyon sa ilang dalan sa kinabuhi klaro ug tin-aw na alang kanila. Dili pa kayo klaro kung unsa o asa ang sangputanan nining COVID-19 pandemic. O tingali, na mga panahon nga may bati kita nga daw anaa kita sa kangitngit. Apan sama sa atong ebanghelyo, misalig ug milaom kita nga ang naghulat kanato mao ang kadaugan ug kahapsay sa kinabuhi tungod sa grasya sa Ginoo. Busa kitang tanan gitawag sa pagpadayon sa atong pagpadayag sa atong kabahinan diha sa atong panaw karon. Unsa may atong mga kabahinan? Social distancing, puyo sa balay, mugawas lang kung naay panginahanglan gyud, maghugas o kamot perme, ug uban pa, ug dili kalimtan bisag walay executive order, no, ang pag-ampo sa tanan, no. Ug sa gahom og panalangin sa kahitasan, no, unta atong masinati usab ang kalipay nga nasinati sa duha ka tinun-an sa atong ebanghelyo. Sa katapusan, atong hinumduman, ang duha ka tinun-an nahiusa pagbalik sa ilang katilingban didto sa Jerusalem. Sa sama nga paagi, mahiusa unta kitang tanan diya sa atong pakigbatok sa COVID-19. Usa sa hunahuna, usa sa kasing-kasing, usa sa katuyuan, usa ka katawhan. Tabangan unta kita sa Diyos. Palihog manindog. Mudangop kita sa atong amahan alang sa atong mga panginahanglan aron makabaton kita sa grasya sa pag-ila sa iyang nabanhawng anak, isip espirituhanong pagkaon sa atong panaw sa kinabuhi. Ug sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo, paminawa kami. Ginoo, paminawa kami. Nga ang atong Santo Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan malaw tayong mupahayag sa mensahe sa paglaom ngadto sa tanan pinaagi sa ilang pagpuyo sa kinabuhing balaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno
mainitong mag-alagad sa katawan, diha sa pagpausbaw sa hustisya, kalinaw ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga ang mga nag-antos sa kalisod sa kinabuhi, mulaom kanunay nga human sa kasakit, adunay pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga ang mga masakiton, mamaayo ug malig-on sa ilang pagdawat sa Eukaristiya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa mahimayaong kinabuhi uban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Ilakip nato sa atong mga pag-ampo sab ang atong mga kaigsunan nga nasunugan karong adlaw, ganihang buntag o karong hapon no nga ang grasya sa Ginoo ug ang pagpakabana sa ilang mga kaigsunan maghatag kanila kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Langit nung Amahan, natagi kami glawom nga pagtuo aron makaila kami sa imong anak sa tanang kahimtang nga among masinati sa kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang among mga gasa, among ihalat kanimo, dawata ug santusa, kining among gugma. Awang among halaran, mahigug maong amahan, niini mga gasa sa anak mong inigugma. Asiya ang among mga gasa, among ihalat kanimo, dawata ug santusa, kining among gugma. Dawata ang kinabuhi, kalamhan ug mga miting, nagdadai ang pagbati sa kasangkasing hamiling. Aniya ang among mga gasa, among ihalat kanimo, dawata ug santusa, kining among gugma. Mga igsoon, pagampo kamo nga ngako inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahal nga makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo, sa among kaluwasan ug luwasa kami sa kalagog sa lawas, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong, Santos nga mahan Diyos nga tunay makagahom sa tanan.
Angay matarong gayo di magbalipayan kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan na binagayod, niining at mga adlaw nga may mayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni iniuban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang ka-santos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pag-santos ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa Manluluwas sa kalibutan, nga nagtumbos ka na mo. Pinaagi sa iyong krus, o pagkabanhaw luwasan kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Cosme Damian ang among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan natong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy.
Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among masala kundi ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipambit nato karon ng kalinaw ni Kristo sa matag usa. Nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Diyos Jesucristo, pagkalawat sa lawat sa dugudigan tama kapahamtang sa kumugsilot batok ka namo kung dili tungod sa imong gugma kaluoy. Mandalipod magtambalon ta sa makalagog lawas. Kinihimaw sa Jesus ang atong nabanhaw nga Ginoo. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, magkantang kinatanas sa kinabuhinda. Mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong hanumanan. Kini ang giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong
saad nga way kapakyasan sa namatay sa krus. Kini maong akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iulas sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Pagampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala. Ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimon ta kanamo nga bagong mga binuhat, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa oratio imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon, sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurse, ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, pulis, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diosnong lamdag ug kusog. Nangaliupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Higampo mo kami. San Jose, Higampo mo kami. San Rafael Arcangel, Higampo mo kami. San Roque, Higampo mo kami. San Pedro Calungsod, Higampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Higampo mo kami. San Antonio de Padua, Higampo mo kami. San Judas Tadeo, Higampo mo kami. San Francisco de Sales, Higampo mo kami. Santa Ana, Higampo mo kami. tanang mga santos sa langit, Higampo ninyo kami. palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang mga musunod nga nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong santos nga misa karon, ang Butuan Local Government Unit or PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable, TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Bombo Radio Philippines,
Father Saturnino Orius University, Butuan News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Proof Lights and Sound System, and New Era Lights and Sound System. Daghang salamat. Regina Cheli, Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya takus mong gidala, Alleluia. Dapanhaw sumala sa giingon, Alleluia. Iyampo mo kami sa Diyos, Alleluia. Maglipay magsadya ka, O Birhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinod, dapanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Kristo, nga among Ginoo, gilipay mo ang tibok kalibutan. Itugot nga muyo kami kanimo nga pinaagi sa pagampo sa iyang inahan. Makabatunon ta kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Kung manalangin ka ninyo ang Diyos, makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalang Santos nga misa, panlakaw kamuban sa kalinaw gugma ni Kristo. Salamat Sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ave Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo, ulahan ka sa tanang mga babay, ingon manusap ang imong anak, Birhen Maria, inahan sa Diyos, iyampo mo kaming makasasala. Ave Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo, ug kung kami hapit na mamatay, iampo mo kami sa Diyos nga Amahan. Birhen Maria, inahan sa Diyos, maluoy ka, maluoy ka.